Na matano kahayag sa kangit-ngit, lugar asa nagtubo, puso ang pasingit. Dere kay iya kay kit-kit sa isikapanit. Get it? In the city, money is the ticket, in and out. Ako ran ni suluho na sa pauna ning kamutog. Ako maumbawal makisaw, labaw kalutaw mo kurbada pero dili latagaw. Bombilya di maaw sa kung aura mo palaw. Hayahay sig paaso, hinambit iha peso. Way laktaw sa proseso, likay ron di mapriso. Amo di pagwapo, mula permis ulo. Dungog hambugiro, tingogs mga sarado. Unsaon na ang able kung laka sapi. Yaw tibi, o galan ng babasik tabi. Gukod man ni dili po si kiri-kiri. Gukod man ni dili po si kiri-kiri. Gukod man ni dili po si kiri-kiri. Likita, hiluta, tinapid agkote. Rima, pilita, di manimaho ugite. Pahilunang pagpalina. Rapolo Dakbayan 2021. Katapusan na nga battle. Pagpaki nyo kagalingon. Siyempre, shoutout. Daghang salamat yung tanan. Shoutout sa Sizzling Cartel, The Vape Spot, Mojitos, Wildworks Tattoo, Jurisa Wildwork Tattoo, Infamous Tattoo, Greedy Bastard, Ubek Headgear Streetwear, Sapiphilia Clothing, Breakthrough Apparel, Activist Kayo Outdoors, Saka Daily, 032 Cartel, og South Style Clothing. Salamat yung tanan. Check na ninyo, na sa Facebook, suportaan na sila tanan. Suportahin nyo mga local products. Game. Sa akong wala, ibalik lang kalit. Ikan, kung may kay Bawasa, make some noise for Ryzen. Yeah! Salamat tata o sa kaila. Shout out sa Rila Aguilar, Noel Malahay, Jones Lanada, 3 Skillion Rappers United MC og sa The Good People Lifestyle. Salamat sa t-shirt. J Crown Dap, Ogni Price, Amagyo, and J Orgong mga kabara, Turks and Wakalob, and Navarsa og J Black. Yes. Sa akong to, gikan Guadalupe, make some noise for GI. Shoutout sa Macbert, Erwin Velasco, Hans de la Pitra, Milbert, CJ Lebron sa Samukta, Roel Manubag sa Japan, Jan Palo Arcasal sa Control T, Giovanni Sabay og sa ako panit sa akong quad. Mga clothing. Ay na. Sige. Wala sila nagkwintos. Una daw si GI, okay na Ryzen, nagsabot na sila. May natatanan, first round GI, let's go! Yo! Usa ka tuig og tunga wa tay kasikas kapin sa tuig og tignago kay mahadlok mo gawas kontrang di makita paglikay mao'y armas kay kinabuhi tang inutang delikado ng maimpas. Kung gimingaw mo glingaw pues di mo mapakyas karon ato na ning oras Rapolo maglangas. Mao din ni si Ryzen katong lunglos father ni Eugene. Huwag nyo nga akong ilarin. Ako na iluhan ng good, walang tulog, walang kain. Pero kini, Mariusip, Ryzen nga naka-quarantine, tog kaon ray daily routine. Dakog tiyan, ang suod puras hangin. Unsa ka, kalahating halimaw, kalahating penguin. Unya ang trono, espiritual na mundo sa dirty kitchen. Kaingon akong intel, dako kuno kay kagkaon. Special mention kung naay okasyon sa tanang invited, ikaw ray di tawgon. Kay disaster kung ikay paadtuon. Maguna-una nagsukad, wa pa gani gihaon. Ilang sudan imong hutdon hasta mantikas baboy imong panghutdon. Nag-hire pa kog intelligent para lang kapildihon, para makakawag info tibok adlaw kang monitoron. Gisurveillance maghapon, gikan pamahaw hangtod panihapon.
Pero triple akong gusto kay katulo ka mamahaw, katulo ka man yuto, katulo sa ka man hapon. Pero positive. Biasa naman ron. Dali, ito ganda yun. Asa ni mo taguin chicken cordon? Ayaw na lag deny kay di ka inosente. Ikaw ang klase sa manong kabay nga bisan paggatangag moingon pag not guilty. Mangutana ka kinsay nagsulti? Itago ta lang sa pangan nga wa makit-i. See? Sa kalami sa kong linya ang mga mananaw mahorni. Ikaw lami ra ka mukaon mga bata ray malingaw kay mura kag barni. Napikon ka kung trip nimo mag food trip ako trip na kung mag trip nimo piste. Lain-lain tag trip maong ayaw kog tripe. Pero kung gusto kang mag-export na kos gawas, okay pas all right. Wa ko mahadlok anay mong gidakon because you're just a piece of parasite. Wa ko mahadlok bisag daghan na kag naagi ang budol fight. Kay mao ko nun yung pinakaisog sa ila ning kanahan. Mga palahubog sa ila siya ray gikahadlukan. Magdong na gani, magkabad-kabad nagpanagan, ilang pulutan, ilang pangtaguan. Sa sobra nimo kaisog, ultimo mang inasal, di nakasuklan. Kung sa'y feeling, blacklisted na sa kas itulukan. Kay kinsagoy di may sulto nimo ana agawon. Ikaw ray mo atog buffet nga magbaon. Pero ang naka-nice guys, naka-unli pa gani, order pag extra rice. Kung padakanay panikaw na tong contest, ikaw may first prize. Siguro imong tubay to picture, wallet size. Pasensya kung puros ra kaon akong round, my friend. Puros ra magugo take out kay wa pa koy vaccine. May na lang sa dire makatilaw pug dine in. Yo, dine in. Makaon dyan ni dire. Nganong sports mo mas gawas nga po hindi raman dire. Mao na bitaw yung round 1. Puro ra makaon ay kabalaka tulo mamahaw karon 3 rounds all 3 rounds di kang kanon. Mao na karon. Bugo aning pinisti katong lechon package mo nag-away na masik kabitsi. Yo, kabitsi. Yo, pang last na ka battle. Salamat ka mo kay ni Tongtong. Mortal Kombat si Cyrax Asam tos G-Wolf nga ang backup Scorpion. Yo! Game! Oh, nakuyawan ko mo battle. Pero song ka-battle, kabang nga, ni dili, ni makababag. Pisag, kinsa guro diri, makuyawan, og pakontraw, ginaninaw nga, sa sunod ugma, kalag-kalag. Dili magsilpi! Kita na kayo ni G.I. diri, katong niatag yung pili. Kay baon ako, gamay, rigid mo lang nadir eh. Gusto kong sulit nga battle, pero ang gihatag ni Leo, kaning murag tatanga ng hupong. Murag tatanga ng hupong. Ambot lang kahag, kasuga ko ng mga lirikalay nga pulong, di ni katupong song kabuang bisag asa pamutongtong imong ilong muraog tambis katong usadjud ka pongpong. Nga ang naong, kung magmangga, pwede pa try, pwede pisliton. Bagay kay mo sa imong asawa kay mura kag mangga, na siya mura hipon. Pero dito nalalisan kay mamangga man ka o dili, bisag uwan ron karong gabi iti kapanitan. Unsa man lang? Karong gabi iti kay panitan. Piso pa kay kaoy. Dapat laog nimo kay poster. Naara kay tira nako kung sa imong kamot magpusil. Master sa ng rhymer, basin master popo nga nagpalonghir. Sa flip top mura na kag mas ni bugo nga fongger. Unsa man ang rhymer? Kanang mag-rhyme while dispatcher. Og nighttime mga snatcher, naikog sa aming mga rapper ninyo. Sometimes kay kaming mga rapper namin legendary pero ni Tupac ni B.I.G. ang mga rhymer na sila GI o Cloud9. Mao na inyong pangbato. Pwes ni nakaguba sa kong paril. Naanad ni sa cellphone mang rhyme mong kuwang pa og bangil. Sa bato-topics mga MC daot ang naanad sa papel ayaw lang ng gunting. Mo ni dana dyan liyo tong awis lang maki maguba tong karer. Liminho piste oh. Gusto dyan mo glove trip ani chong? Unsaon nimo paglimin ho nga lumping na imong left side nga ilong. Mao na resulta nimo sa pandemya.
tungod sa tong daily task nalumping nang walang bahin sa iyang ilong kay tungod sa sige og sulob og mask. Knock knock. Ikaw si G. Okay kayo. Natukan ko. Grabe. Lagot tigil mo Junpyo kasi luso kay kang Jandi. Boys over flowers pang tanga. Nya ko lang sa panit lang to papi. Why boys over flowers diri po? Why boys over flowers diri ron pero nay flowers ni mo boy over your dead body. Char. Mong sa tanan ali nga nagmahal, mohangad sa may kapal. Patay nang mubo ninyong hinigugma, patay na gyud si mahal. 2 minutos. 2 minutos na may 2 minutos ay palabig pataas imong oras kay 2 minutos ray tagal. Kinalasan niya mensahe Guadalupe versus Kiyot Pardo, makadaog ra kanako og sa COVID sa tong lugar magpatas anay ta og kaso. Sa Ganto si ay. Oink, oink. Dik. Itik-itik raman ang ako, bok. Ayaw nang iwik. Lain baya kag magsipok, mo gawa si mong kawar freak. Lisod nag mo green, mahimo niya kag hook. Aw sayop, Shrek. Katong duwa ninyo ni Jikoy, murag reunion sa hagog piglet. Galalis pag kinsay baboy nga parehas mo blood platelet. Pero syempre ikaw gyud amahan, ikaw gyud urik, unya siya maoy duplicate. Ikaw na lang tay ni paraya aron imong bakti hindi magsakit. Amahan manunta ka, wa man kay malasakit. Imong pag-aamahan way gamit may pagipasidlit to nimos toilet. Pero nakasabot ra ko kay di ko judgmental. Animal lover ba ako so nakasabot ra ko nimo animal. Nakahibaw man gani ko love story ninyo sa mamang Jikoy. Nga mala 50 Shades of Grey sa anay og butakal. Kay di ba unan yung kita katong gigaid muskural. Nalabit percent kasi ang mama kay pinkish yang siyam kabuk at ngal. Babe pa maganin yung tawagan. Literal. Imong gi. Kasi nimutay mo sa inyong lubot dayon imong gidug style og habal. Og dito nagbunga og baktin ang kainit sa inyong pagmahal. Pero wala siya mobalik kung man siya gida sa Lechon Festival. Karon nahog na lang kag inatay kay siya inasal. Baktin, anay, butakal. So matutal kung butangan panakog-ad mauna na inyong tangkal. Galing sinawayay pa silang armas nga. Purti ba yung gamituya? Ang imo, limitador, iya, bingala. Ang babae inyong kabayan, gilukan tuod, pero mura nagikigwa. Ako, 357 rabayan niya kong kargada. 3 inches ang gidason, 5 inches ang gilapton, 7 rounds akong makaya. Maong double meaning kung tawgon ko nilag opa. Pero girls, ay mo kumpiyansa kay ako gani magpabuto, siguradong na ay madisgrasya. Gusto kag serious? Akong gusto nga serious kanang kritikal. Buak kang bagol-bagol, bali-bali ang lawas, bali-bali ang lawas, maputos og piang. Kundi man gani ka maintimano, muuli kang magtakiang. Pero lisod mo di kang pildihon, kay puros katambok, so change topic na lang. Hari pa kunos masasamang nilalang. Hari sa imong kabuang. Ina noon, hari sa mukbang. Mukaon di mabangbang. Unsa joke ra ba? Joke ra akong makaya. Pasa po joke ra akong makaya. Kay tinudon ti kag sa di wa magyapon kay tsansa. Pasalamat na lang ka imong pangani saka kay maka-main event ra man sad mo kung ako inyong makontra. Pero imong chance makadaog nako, mura kag nakadaog og loto.
nga way pusta-pusta. Pasensya kung gaduwa-duwa ara ko kay gimingon mo duwa mo giduwa-duwaan rati ka. Yaw! Shot dyan ni karon sa bilyaran, bisag wala ko'y tako. Mamidipin ka kadong kung wa ko. Mao na bitaw nagpakita ra ko sa kabagsik, kung mo green kung mo raghok siya, kung mo pink mo Rex Patrick. Na ikaw sa gapataka lang tagpika, hari ko no ko sa mukbang mao tagikaon tiga atubangan sa kamera. Damn! Round 2 na! Row naman ako. Yaw! Round 2! Mamaalam na nis dagol nga pinisting. Sa kusog kay ni testing. Magmahay dyan ni Ron kay ni King Arthur nakikpinsing. Kay gasalig man ang buang pagpandemya ni sikat ni trending. Wako nahadlo ka ng yabu-yabu ni Mustakore. Oy, buskin shin. Orange light sa nila ang uwang. Kung mamaligya ka ni, ditsos katedral, dili kay mo hapit pagrapulo, awan na disgasya na noon ka, pero tingguaka sa imong ulo, na may kikabumbahon, bisag dili ka puso, sung ay na ko diri GI para maaan kog taguro. Kay pareha kag naong siyang manghod, dili kayo hasi, daghan naong takapariha og naong puros pa jud bati, magsumining jutsu ko diri, boom, dali kay abot ang baki. Aputas na ron to sa. Inana ko mo tira, sila sigig tingsi, pain imong maatubang ron nga mukalit lag shinra tensei. Boom! Hawan, kaayo imong agtang, ay pugsa ginawa imong ilong, basin nga matangtang. Dili siya mo tog vaccine, kay gusto pinakaraan. Madlok may mong zombie, bisag zombie na siya daan. Maumutaw na imong eye bags, mura nagtakuling, nagpabakuna sa hungkira niya iyang brand kay Sinoven. Sinoven. Giyon sa din mo pagsuot sa flip-top bus. Giyon sa din mo pagsuot sa flip-top bus. Kami lagi nakig-freestyle pa. Ni aki sa saktong proseso niya, nikalit lang, boom! G.I. Diyan, for information lang sa mga bagong rapper din, makasuot mo sa flip-top, dapat rapper mo niya, namoy kanta. Ayaw magsunutan nga pagubat sipin sa cup center sa stage, nikalit lang og saka. Mauna diha, amigo. Tungod sa imong kasipsip, mong naka sa imong pwesto. Tungod siyang kasipsip, iyang ibutar pagka-presidente si Enigma niya, yung VP si John Leo. Wala na ko ng hapos, wala jud ko na choke, akong gipadungog ra ninyo nga ditingog akong sapatos. Ay ba akong sapatos, kay orig, karon mura kag sa tanas, imong linya, kay grabe ka taas, pero imong ilong, imong bu, may panglinya kay taas, mo na karon nag-uwan niya, imong luha rin nag-agas. Tanggayata ni mo, oy, mo nang mubalik ka sa uno. Yo, game! Yo, game! Yo, dili na lang na to buhatan pa og sidelines. Kung rapper jud kang tinuod, freestyle battle na tatabang mo dong Cloud9. Tabang mo dong Cloud9. Oh, bisag kinsa pa imong palabanon diha, maigo sa akong dakol. Basta maka-spit kag 8 lines nga freestyle, daog na kain na nakadaka ang pabor. Tagaan ti kag budget ay kabalaka, bisag pila pa ang balor. Kay sa dakbayan sa Rapulo si Ryzen ang mayor. Time. Last round, GI. Nakabot kog flip top si Aray na sakitan. Kung sa amin ako nabot do ako nang gihaguan. Di ba ako parehas nimo tog kao nagpadako rastiyan. Ayaw question na akong naabtan kay waka kaagis akong naagian. Gusto kag freestyle? Ayaw. Di na nakinahanglan kay basig sa time mula pas. Yan na ba akong X? Pass is pass. Kung naan ni sila'y meeting, always ni siyang starring. Perming presence sa servicing, most behave pa kay dating. Unya ang ending, mukalit lag kamising. Kay diay ang buing, ni apil sa feeding. Diet pot, atakiho niya kasing-kasing. Di na biya ka madag, apulan siya ting. Angay ni mo towing. Maong nakasulti ko anak, mau. Kahibaw na kang you know how. Ikaw ba, mura juga karon pang gajas now. So don't be shy kung wa man gani kay uwaw. Because at the end of the day, katapusan na nas adlaw. Mao bitaw ng what I'm trying to say is that kay baon nakabitaw. You and I are both thick
You and I are both thick cow. Butikaw, dili ba ikaw? Kay tambok man ko pero mas tambok pa kanako. Ako Bibi Fats. Well, pork belly naman ang imo do. Sakto ra yung giingon ni Monchitong wa ka magsundalo kay di ka kahibaw mo hupo. Kay bisag sit up di ka kahimo kay nigtongko imong tiyan mo sangko. Hagbay ra kang nangandoy nga makita mo si mong luso. Kay pura gaba murag toothpick kada ko gamitan pagpulir kung maglulo. Mo na palabi manggug kag kaon, mao no nay nahitabo. Mukhaon gunig tae basta sakto lang pagkaluto. Total wa man kay pili sa kaon sumabag pakan unti kag ginumo. Gipildi ra man gani kang gamay nga gisipon pa to gibuog. Ikay isog, ikay bunog. Ikay bisog, ikay bunog, gilutas ra kag kuwang sa tabyog. Buli nga bulihon ra bulihonon pagkabulayog. Kung nabuling rakas gamay tistingi ko ning dako, di ba ka mabungog. Imong kanta makaguba og gadget. Kung mag-release kag album, pareha ni Fangs, sold out. Tanan, way mamalit. gusto kag beatbox, speed rap. God damn it. Gusto mo makadungog speed rap nga malupit? Ang chiripira hindi gamot sa uling may nasakit. Giapil ang chiripper, murag naadyo kay kasuko. Giapil ang chiripper kay naggidisto niya kay wala siya katubo. Kaya ata ning bataa murag hanggaw sa katong nikaon tug tarong pagkaluto nga tae kay nagsaw ta. Mao na bitaw ni ari ra jud ko para mangantyaw. Oh, dugay na may wa nagkita sa kong utin kay mong asawa re sige tan-aw. Round 3 na pack you. Yo. Round 3 na pack you. Sa imong ilong talargo. Ang usa kay nalubong murag kalunuron nya barko. Kung mamatay ka usa ray mabutangan og gapas maglisod ang mag-imbal mo kay ang usa kay nagapa, ang usa isog murag si Cardo. Sa sige na kong tan-aw si mong battle, nakaingon ko og hala. Karon ba ko kitag ilong nga murag yun og mata. Bisag sila nakaingon nga tinuod akong buga. Tanaway ang ilong murag kapiyongon na ang usa. Siguro sa giluto pa kas Ginoo na hotdog. Siguro sa giluto pa kas Ginoo na hotdog gas. Respeto siguro sa giluto pa kas Ginoo na hotdog gas. Nya ang sergeant niya nagamaan nas langit, graduate rag online class. Bisa kumoto na nako, mugawas gyud ang gata. Kung ang ilong na ismaglas kay labasang maliit, imuha na lata. Imuha na lata. Imuha na lata. Imuha na lata. Dali ra kay ni imuha na lata. Oh. Basic ra kay ni. Dili pa ni kinakusgan katong espada nga gibunot mo sa imong profile picture, ituslok na ako sa imong dughan. Oh, gituslok na ako sa imong dughan kay dali ra kay ni patyon. Bisag kinsa ra. Tabuni lang usa ka pikas na nga ilong dili na ni ka ginawa. Dili na ni ka ginawa. Tanawa ko ding naong, murag barangay tanod nga kapolison, murag unsa jud ka bagsik. Nya ang naong murag manika ang gipislit niya sa normal wala na balik. Nya sa normal wala na balik. Pero lain ba ato? Grabe na hasula. Nawari ko kadiyot diri leon na namalagi lain nagpuyo diri sa tuwa. Mao di ay. Daghan yan ang laya sa tuwa kay sige na kag pamikil. Giuna nimo imong ampon, mga tunay nimong anak nagtapok na sa CRBL. Real talk. Oh, pero okay ra sa.
Kay mong ampon may man ni magpakatawa. Dagag mananaw nga tanga sa YouTube, dagag viewers mo ni mong giampingan kay makakwarta man ka. Belsok na, may matawa. Oh, kay makakwarta man ka. Pero ari ka na ako, sus, bisag kinsay kontra, mabungkag. Ay kabalaka sa akong kiniyutan ni ron, bahala, nagmangluspad. Iniguman akong tira ni ron, wa YouTube, i-download sa Pornhub. Maumit ako kaning event, happy yun yung makancel. Kay kinayang ampon, busy, manggod daghan ipanghatod niya parcel. Sha, pipi, wabai, bagay. Limbal. Bitaw, di ba kabantay mo bisag gamay rag ni Piait, grab food siya pero gihunong lang kay roller coaster yang gamit. Dagag-wire masangit niya. Nga human karon patay na ning bugok. Makaingon gyud na yang fans sa YouTube nga luto man na oy. Kaji ay tato kay ang utin ni Ryzen gisigihan niya tuok. Di ba bisag mag-freestyle ako wala na pildi na. Time na oy. Kaning bata, kaning ana siya time na oy. Uli dito oy sagoy. Kay kani puro ni diri mga maayo. Diri init kayo bisag wala ko nagpakalayo. Kaubakyo. Kaya tangan nung ginahan mo kayo ginana basta mo speed si GI mo katawa man dayon. Kanang mga natawa sa mga basic na nga tira no may tagmamatay mo sa dayon. Time na oy. Simba ko, mo simba ka. Pakyo lang nimo ka lima. Dahil. Hoy, ang saglakaw, por favor, dapa ko yung round 4. Aw. Ay, sandas mo Ryzen and GI! Rapolo Dakbayan, katapos ang battle karon nga kadlaw na no. Asam to mga tao diri. Ryzen o si GI pagpaka to balik. Galing ang battle. Judges decision 5-0 Ryzen. Yes. Shout out to GI. Hoy, mo kakita balik ni. Judges. Shoutout sa duha din. Akong gibase sa round per round draw si Ryzen sa round 1 ug round 2 din. Round 3 ka GI. Ay na-choke man si Ryzen din. Mo akong gi-vote sa round 1 si Ryzen. Kaya imo tiyang materials, unique parehas lang na yung mga punchline puros mapakatawa din. Lalagay yung mga bars nga pagkatod si Ryzen. Boto na si Ryzen. Pareha sila nag-stumble pero para na epektibo kayo si Ryzen. Boto na si Ryzen, bali 2-1 ang boto. Sa round 3 ni Ryzen, dito rin siya napili kaya ibalik niya ang angle nga ilong. So, si GI, pares na lang joke, naglamang na ribat ni Ryzen. Yo, climax day. Yatay na ko first 2 rounds ka Ryzen. Pero piti man dyan mo kay GI. Sukol yung palag yung wagin mo o maglubad. Ako lang, nindot pagka-construct sa mga material. Ryzen. JL, ingon si Lil Strokes climax ko na ito. Giboto na ko Ryzen. Round 1 and 2. Overpowered si GI sa rebattles ni Ryzen. Round 3, klaro ka ito kay nag-freestyle si Ryzen. So, go Ryzen.